and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangin. May bawaan ganing Mirasol nga nagpapuyo kag mga tao din hingawa sa may baw. Alisto ka lang yun. Nya, unsa man? Kasab-an kong Mirasol, ha? Ako iyang palayason din Suwayi lang! Ay, bitaw. Kung si Mirasol na gani masukoon niya, alisto ka lang yun dyan Tanaw, tagdo na ba kay mahimo kung palayason ka din Mirasol? Nay. Riming. Wapaday ka matuog. Nakadungog ko, Nay, nga naglalis pa mo ni tatay. Basta ba ito ako nadunggan nga naglalis mo bahay ni Dindo? Ay, tungod anang imong amahan nga may laki, ay. Naa pa mas Dindo diha. Ha? Asa man? Naa ko nos budiga. Anhin ako no puyo tipo nato. Sa? Uy, ala. Di mo sugod si Mirasol, anak, Hinaya lang ng tingog di mo riming kay makadungog ko niya itong imong amahan. Magdako na sa dunya ning lalis na mo. Gabiin na ba? Na, dako ginang gubot, Nay. Kay bisag ako, dako kong supak. Nga ani si Dindo din mo puyo. Ay na, ambot lang anang imong amahan. Oy, riming. Sa may rason, Nay. Nga din man niya papuyon. Kay aron ko no, doon na siya kauban nga mubadlong kung mabalik din sila sa Toribio o Lucio. Mura na iyang rason? Daghan pa siya rason. Bisag unsa na lang. Basta kay amahan ko no siya o dili siya anging supakon. Na, di yun na mahimo, Nay. Kay, ako lang daan, di kumuuyon nga ani na dinis Dindo. Ako gi mo palayas, ana. Istoryahon talang unya na ugma kay gabiin na kaayo. Naasad ba yaon ta ko isulti ni mo, Nay? Uy, unsa naman sad na riming? Mihangyo lagi na ako si Mirasol, nga pasultihan ka. Nga ikaw lang kuno'y paingno ni Budiday nga, papaulio na si ila. Nga nung mandag siya lang mo ingon ni Budiday? Oh, mas may malang ikaw, Nay, kay idadramang kuno mong Budiday. Ay, kadaghan bayag, labad sa iling baya, Ay, sige na, Nay. Ingna lang yes Budiday. Ikaw na lang pasabot niya. Magsabot lang unya tang tulo ni Mirasol, Ming. Ugma na lang kay gabiin na kaayo ron. Basta, Nay, ha. Hasta nas Dindo. Kinahanglan sultihan sa na siya nga dili papuyon din ni. Ay naman kaya taon to sa Arturo. Pero siya may nauna. Hindi ako nahibilin din Why, nga no? Basig mga pa sige to dito sa ilang Mirasol na. Bala na. Ay, ako nga tuon ito. I will follow him. Basig nagtuwar siya dito. Okay. Ako'y unang musulti, ha? Og paminaw mong tanan. Isip, amahan ko ninyo. Unya, alagad si kusimbahan. Kinahanglan nga inyong tahuron kung unsay akong mando ninyo. Mirasol og riming. Labi na tintay. Asawa matika. Hala, sige. Sulti dyan sa gusto ni mong isulti, bana ko. Salamat. Akong opisyal nga ipaibaw ninyo nga si Dindo ang hinapuyo uban nato. O sa may rason, Tay? Nga ni man siya mo puyo uban nato. Nga naman siya nindot nga bayis ila. Tungod kay tawag sa panahon. Sabot mo. Tawag sa panahon. Daghang mga hulga sa palibot. Ilabi na, giatake kita dinhi og mga demonyo. Ha? Giatake naman ka tag demonyo. O yung anong nagpapuyo pa makaglain na sad nga demonyo din Siya? Uy, pagtarong na yung sultihan, ha? Riming, ha? Tay, kadiyot lang. Murag na tay problema ng dapita, da. Kay una sa tanan, wag yung kumahibaw anang imong desisyon. Wa na kinanglan na. Nga magpahibaw pa ko ni mo, Mirasol.
Tungod kay husto kini akong gibuhat ug makaayo kining tanan, makaayo kanato. Kay gigamit na nato ang akong kartiyo sa paglaban sa tong seguridad dinhing dapita. Gikasubo ko, tay. Dako kong supak, ana. Dili si Dindo ang makalaban nato gikan sa mga daotang elemento sa palibot. Kung nagkinahanglan ta og tawo nga makatabang nato, andam ko mukuha og mga security guards. Grabe ang istorya, ha? Unsa ko tay, security guards? Maghuna-huna niyo ka og laing gastuhan? Nga naa na may voluntaryo nga andam mo sakripisyo sa iyang kinabuhi para nato? Tay, Osborne nako, ha. Dili gyud ko muuyon nga si Dindo mo'y himuon na tong gwardya dinhi. Mahimog karon dayon mukuha tag mga tawo nga mobantay dinhi sa palibot. Paminawa una ko, Mirasol. Tay, pasensya na. Tay, hugot na gyud ang akong desisyon. Og dili ko gusto nga anhin mo papuyon si Dindo sa akong panimay. Si Batasan. Kaniyot lang ay Mirasol! Nag-istorya ba ko ni mo? Ay na nagpamugos-god, dire. Kay gisultihan at tikang daan nga dili gina mo sugot si Mirasol. Yan ang imong plano. Nagtuo kang wanay tao, tay, sa. Upa na, nay, tay. Kuyog. Nara ko diri do. Bitaw, tay. Kalain po na tayo, Nga anin mo papuyos, Dindo? Hilo mo! Pulos mo mga wahilunggan! Sibat man sa lagi ka. Hoy! Sibot, manoon! Kusang nis tatay? Kini mas tatay ba na iba? Sa'yo magkaayong nawadaan sa paminsar siyang uto? Ayaw na lang na inyong tubayi kinayabag ng tawhana. Kung dili pa na mo pahawa ng tawhana din, hinay. Ako gi mo abog anak niya din, Si Mirasol ray mahibaw mo sulti ni Dindo. Siya may dakong katungod kay iyaning panimay din Pasensya ka nag-ayo, Mir, ha, nga ni ako nakatog sa inyo. Wanay kaso nako, Dindo. Pero gihangyo ti ka nga kinahanglan mo pauli ka na sa inyo. Oh. Og dili mahimong ani ka dinhi mo puyo. Pero, Mir, dili intaw ni akong kabubuton. Uy, kabubuton ni sa imong amahan. O, gawas pa, gusto lang sab na ako nga makatabang ko ninyo. Wa ko magkinahanglan sa imong tabang, Dindo. Pero, Mir, Utang buot, Dindo. Dili na to nila lison. di ka ba lang magpasalamat na ako bisag gamay lang, Mir? Sa unsa mo ko magpasalamat? Sa akong tinud-anay nga paghuna-huna nga mutabang ninyo din Nangita ka ba day og bayad nga pasalamat? Sa imong paghuna-huna og tabang namo dinhi? Dako na kayong imong kausaban karon, Mirasol. Wa ko mausab, Dindo. Og dugay ka na nakailan ako nga ingon inikit ko. Dili ingon niya na ang Mirasol nga ako nailan. Husto na din. Palihog. Ayaw intawg puyo dinhi. Oh, kung maunay mong gusto, Mir. Oh, wa na'y kaso na ko. Basta timan gusto rin ko makatabang ninyo din Oh, sige. Parin ako. Pero, tayo ba una? Kinahanglan ko nga mananghid una ni Tito Jerry. Wa na kinahanglan na. Oh. Imo na bagiday dayon kong pahawaon karon dayon? Ha? Mir? Palihog lang, be, Dindo. Dinala niya na to imong issue, be. Oh. Hinaot ka nakasabot ka sa akong punto. Bueno, sige. Di na ako magdugay. Unsa man ang importante nga resultin ni man nakaw, tintay? Kuan ba budiday ba? Pasensya na kayo nga sa pagkakaroon. Amo kang hangyoon nga mupauli lang una ka sa inyo. Ha? Ngano di ay, tintay? Gayud lang. Sa pagkakaroon manggod, nahukman na amo nga walang una mitugutan nga makadayon sa among padimay. Mas maayo siguro nga mupauli lang una ka sa inyo. Ay, kaning.
Danabakay na himong sa ninyo din hey, tintay. Awa man, budiday. Desisyon man ni sa mong pamilya nga walang gano'n na mitugutan nga doon nilaing makapuyo sa mong panibay. O ginaot nga nasabtan minimo ni anang bahina. Budiday, may mong ihatod ka na mo sa inyo. Ayaw ka bala ka sa imong transportasyon kay naami sakyanan aron amo kang ihatod. Aw. Maumang ka ha. Aw, sige. Pero unsa man? May mo bang mo hangyo lang ko ninyo kadyot? Unsa may mong ihangyo? Kon mahimo lang unta, bisig kutob lang og tomorrow. Ani lang una ko karon. Hala, di ra pa na mahimo. Kinahanglan gyud nga mo pauli gyud ka sa inyo ron. Kay abi ko nimo putitay. Mag-spray man gud mi sa tibok palibot og hilo sa ilaga. Pasinod niya og mahilo ka. Ay, di man ko mahilog spray sa ilaga. Meng, kay di man ko ilaga. Ay, di gapon mahimo putiday. Nga mo stay ka karon dinhi kay dakan pamikimuon. Busa kinahanglan, ihatod jud ka namo karon dayon. Pasensya na ka ha, budiday. Maugiday among nahukman din Kinahanglan gyud nga mopahawa na kakaron gyud dayon. Wapar ba ko kapangandam da? Ay, tabangan ka na mo usod sa imong mga sinina sa malita. Ayaw ka bala ka anak budiday. Okay? Aw. Sige na lang, oy. Abi magod na ako og nadayon na sabtong pagpuyo mo dito rin. Ay, wa masugod si Mirasol, Joe. Gusto giniya nga papaulion ko din sa amo. Pasi nakabantay na si Mirasol din. Joe, dako na kayo kausaban si Mirasol, Dili na siya parehas kaniadto nga dali ra gyud kay nako siyang ikaistorya. Pero karon mura na gyud og naglikay siya nako, Joe. Mo ni akong giingon nimo din. Nga angin na gyud ato siya gamitan og pwersa. Wa pa na bagay sa panahon, Joe. Sagdi lang. Maambot ra lagi taan ang punto, ha, Joe. Punahon una nato ang uban pa natong opsyon nga pwede nitong mahimo. Pas Jere, nga pwede pa natong mapuslan. Si Pudiday murag liso din katiguwang na. Hinay na kayo, petiyog nga murag lang. Wala ni ayo. Hinay kiglihok. Taraw lang niya nato ni ini. Kung unsay mahimo ni Pudiday. Denzel! Aray, palibag ay. Unsa na kay daang balita ini ay. Awa, onatan. Hinay kibla ka o. Sa guyod pa. Ay, Denzel! Maayong buntag na niyaw. Unsa na'y balita, Pudiday? Ay, akong gabala ng akong malita sa gawas. Ganun nagdaman kasi mong malita? Ito. Gipalayas na ko nila din daw. Wala ko nila papayas ilang Mirasol. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!